everyone, good morning din nato no. Karon mamahaw ta. So ang atong oras is alas 11 na gani. Late na kayo ang akong pamahaw kay gikan ko ng laba. So mamahaw ta. Ang ako dieng sudan is pancit canton tapos dapog ko dire saging. So nagluto ra kog dali-dali og pancit canton kay wala mi naka-prepare og pamahaw ganina kay mag-utan mo unta gud ko tapos late naman kayo mi kay gabiin na nanaw man mi basket gabiin ay kuha namin late namin naka uli dire pod sa balay so wala ko ka prepare og so namo pamahaw so maybe unya dagoy panihapon kay wala man pod dire akong bana to dito sa suba nanguan sila na mana kay naa may iyang mga amigo nga mga pastor ni Anhi kay makig kuan lagi sa sapa makig kuha og isda. So you say hi, Uzi. You say hi. Come on. Hi. Hi. You say hi. Yung mga unta. Gutom na gid ba? So magkinamot ra ta ha, guys, nang hinaw ko. Limpyo po kay akong kamot kay gikan ko ng laba. So kaning usa. Nakdara man ang pen ana oh. So guys, mingaw jud kayo dinhi kay wala man misilingan. Ang sili ay ang kanim naman pika sa suba. So, layo jud kayo. Mingaw. So next po andre ka. Layo sa mga silingan ba? Wala mga marites. But actually, joke lang. Na, nice day mamuhi. Mahit kag baboy. Itong una namang pag-anhi dire. Kaingon ko kung di ko mabuhi din hikay. Layo ra kayo sa, di ba sa syudad, doon naman jud kay mga mall, o nakay ganahang paliton, ganahang kamusnak, makasnak ka dayon, kay naara may mapalit-palit nimo dayon. So dinhi, wala gyud so kung mag nakay ganahang kanon, magunahuna lang ka, igo na lang jud ka sa hunahuna kay di man jud nimo makaon ka wala man na dinhi. So nakaingon ko tong una nga dili ko di ko pwede dinhi mabuhi pero kitry jud namo kay ang reason po kani akong anak kay kuan siya ba kanang si siya running nose. So I think sa kuan ko ito sa environment ba kay pag abot na mo dinhi nawala ang iyang running nose until nawala naman siya nagkuan og kana sa mag running nose siya. So mo po nang naka-adapt na lang jud pud mi dinhi, especially kung naka-adapt na lang jud ko dinhi. So muna siya guys nga.
Well, kurente. So, ang gamit na mo din he, solar. Kung ikaw, anad kag kurente, anad kag wifi, anad ka tanan nga kung sa kurente. So, feel ako di ka mabuhi din eh. Rasignal. Rasignal usahay. Usahay yung signal. So, maka-meditate yung address, sige ba? Lab. Nak na? Nak. Ganahan ka dali, lab? Big. Big. Tubig? Big. Asa dali ang water din mo? Lubotang. Ako ha. Oh, sige. Uzi, how old are you? How old are you? You say? How old are you? Hindi na. So, kasi kaya mo sige po lamang may kaon rin pampilat ka. Dili, karon lang jud ka. Wala ko ka prepare og ko usually jud mag-utan jud mi sige dire. Kaya mo ka maglaoy, magngataan. Kasi mo phone love. Kung mag-charge may agto may dito mag-charge sa may kasara kay na may balay dito akong bana asayahang ginikanan to man sa may kasara ang ginikanan nagpuyo. So, everyday may nag-charge dito. Asa sila dapit pa? Salom to sila tanan? Or magbantay na itong uban? Silang jumip. Ilo, lab. Unsa ni mo kaon lab? Ha? Unsa ni mo kaon? Sige, unsa ni mo kaon? Bread. So di na nato kan uni diri dapat ito kay kaon no gay ni ko gituktok to gay manok. Say magod kay bisag amo nang ibutan dito to ano na